Makaigsunan karong adlaw atong gisaulog ang laing titulo ni Maria, Mary, Mother of the Church. Si Maria parihas nato, wala siya'y particular nga paghigugma sa kasakit o kasubanan. Ang unang pagpahibalo sa iyahang bukasyon ni Arkanghel Gabriel, wala magmensyon ni ini, na puno lang siya uban sa misayanik nga mga saan. However, human gipanganak si Jesus, gikumplito ni Simeon ang mga sukod aron pagpalig-on sa iyahang bukasyon, ug ang suwab sa espada mulagbas sa iyang kasing-kasing ug mga hunahuna sa kadaghanan maipadayag. Sa pag-ila sa katumanan siyang tawag sa pag-uban siyang anak sa panahon sa iyang paglansang sa cross, iyang gibuhat kini uban sa tinguha sa pagtuman sa misteryosong plano sa Dios, dili sa pagduha-duha, kundi pinaagi sa pagbarog, duol kang Hesus, uban sa tanang kasubo nga gipasabot niini alang kaniya. Dili gayon biyaan ni Maria ang iyang mga anak kung sila nag-antos. So ganong naghanbang titulo ang mahal nga Birhen Maria. Birhen sa Rigla, Birhen sa Fatima, Birhen sa Guadalupe, inahan sa Kunay Panabang, Birhen sa Lourdes, Our Lady of the Sacred Heart o uban pa. Tungod kay siya uban kanunay sa katawan. Siya ang inahan nga nakigduyog ug nagpakabana sa mga pag-antos siya ang mga anak. Gusto sa mga birhen nga maiusa kita kanunay sa Dios. Ug subayo nato ang katarong, ang dalan sa katarong nga magdala ka nato ngadto sa kinabuhing dayon. So ang mga pulong ni Jesus makaigsunan nagsulti ngadto siyang inahan ug sa tinun-an nga iyahang gimahal. Kining mga pulunga parihas sa pinakabilis Maria, iyahang gihatag ang higala nga iyahang gihigugma nga nanginahanglan kaniya sa iyahang mga kalisdanan. Ug ngadto kang Juan, iyahang gihatag ang tao nga naghatag kaniya og labing dako ang kahupayan isip tao, ang iyang pinakamaayong tinun-an ang iyang inahan. Siya nahibalo nga siya nanginahanglan kaniya ang sinagop nga anak nga maghupay kaniya ug muuban kaniya. So sa may hagit para kanato mga igsoon, lig-unon pa nato nga ang personal nga debosyon ngadto sa tong mahal nga Birhen Maria. Ikaduha, padayon kitang mamalandong sa misteryo sa kinabuhi ni Jesus sa matag-ampo nato sa Santos nga Rosaryo. Hinaot ta. May nagpalihog para sa katalibanong pag-ampo.